Alang sa mga konsumante sa Davao City Water District, andam na sa pagdaginot og tubig kay gikatakda ang taas singil sa tubig karong bulana. Mga konsumante nagkadaiya ang reaksyon. Ano ang report ni Kent Abrigana. Sa bulan sa Agosto, ipatuman na sa Davao City Water District ang taas singil sa tubig nga mokabat sa 30%. Sumala sa DCWD, subay kini sa DCWD Board Resolution number 22-170 nga doon na sa pagtugot sa Local Water Utilities Administration base sa Resolution number 42 series of 2022. Busa gikan 137 pesos nga singil per 10 cubic meters. Ana kini karon sa 178 pesos and 50 centavos alang sa mga residential connections. The intention sa maong water rate adjustment is to cover ang ato or to finance ang kaning ato ang 10-year business plan, and at the same time mapunduhan po ang ato ang mga kailangan na budget for our operating expenses. Gipasabot sa DCWD nga tuig 2020 pa ang plano nga ipatuman ang maong increase apan nairo kini tungod sa nasanatiang pandemya. Hinuon ang ubang water consumer uyon sa maong increase. Niya naman po sila improvement na ginabuhat. Ang kuala na ako is kanang i-improve lang nila itong para naitabo sa tuwil kung sila bago ito, dili. Ang importante ang service supply ba? Na dili ta magsigig problema. Apan si Hazel nga dunay car wash business, wa kauyon. Possible po na magsaka na po mi again sa amo ang rate kasi syempre tubig talaga ang ginapuhunan namo diri. Dapat dili jud unta magtaas no unta jud. Gani ang uban, magdaginot na lang. Magtipid na lang jud, tipiro na lang jud, ana jud ang kwan para mo dili lang mo nga dako na jud kay imong bill. Apan matud sa DCWD, Wala tay ginadawat na subsidy or funding from the national and local government. So if we want to make sure nga aduna tay enough na pondo to fund the aggressive implementation of our infrastructures, definitely kailangan gyud nato ang kaning ato ang water rate adjustment. sa dato sa DCWD, aduna nay kapin 240 ka service connection ang Davao City nga mao'y pinakadako sa tibuok nasod. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako, si Kent Abrigana para sa One Mindanao.